babala. Hindi po ako expert. Yo! What is up? It's you boy! Elleo's in the house. Yos! Hold up. Good evening guys. Kung kinsa wala ka, subscribe aning nga channel. Subscribe sa mo. In 5 seconds, yo! 1, 2, 3, 4, 5. Okay guys, good evening. Gabi diri sa Oroquieta City, Misamis Occidental. Yo, guys, karon guys. Nga po ni nga way buhat nga video. Actually guys, naa-gi request na po no. Akong amiga ay tago na tog pangalan sa leg extension. Na siya. So, kanang nakailan niya, kailan mo no? I-request siya na ako guys, no? Dara yung chat to. Oh, diba? Kita mo ito sa yung chat. Request siya na ako, dahil ako, dili ko expert, no? Pero ako i-try ni, no, guys. Ako ni i-try, yaw. So, kani nga video, it's about to how to move on. No, na ako 4 ka tips para maka-move on mo. Pero i-try lang good po og sunod. Pero basin day, no? Ayun. Let's start. First though, accept. Accept. Sinong accept? Napatay listahan. Gago! So, accept. I-accept. Accept mo na sa Facebook. Accept ni mo na wala na jud mo. No? I-accept lang ko niya, wala na jud. Istoryahan niyo sakto, unsay pa, no? Kaya yung delete expert pero ala lang, unsa ko naibawan, no? Unsa ko naibawan. I share lang pud ko, no? Ang first, di ba, accept the truth. Truth English. Accept the truth na wala na jud mo. Mao na yung number 1 ako, no? Accept then. I-accept nimo unsay ang decision, no? Unsay ang decision nga dili na jud siya, no? Ug isa ka tawo, dili na jud siya, dili balik-balik. At so, number 2. So, number 2 na ko, no? Oh, you bastard! Ayaw pagdali. Ayaw pagdali nga makamove on ka, no? Pero mo-accept ka, accept ka nga na yung decision, okay, dili na po ka, di ba? Pero di man dyan mo din dali. So, di ka magdali o kuan. I-chill lang good pa. Para na, uy, pansin na po si ex, balag bago pa, no? Sana kayo ko natiis yung sakit na nararamdaman ko. Ayan na, basta, dili lang ka magdali, no? Kaya ang dali, ilad na. Ikaw, bobo! Putang ina mo ka! No? Ikaduha na to. So, na ako'y 4 ka tips, diba? Pagka ikatulong tips na ko, no? Huwag ka kadali, naghinay-hinay, diba ka? Pagka 4, It was at this moment he knew. He fucked up. Gago! mangita ka, huwag kalingawan niyo mo. Dahil dana ng nag-operate tayong eskwela pa ka. I-enjoy, pangita ka kalingawan, mag-busy ka. No? Mano ni mo mga project ni mo sa school. Wow! Or Asa ka pa dulong, mag-travel ka pa ka. No? Mag-travel pa ka.
isag asa lang, adto kag Cebu, adto kag Siargao, adto kag Boracay, or mag banding mo with friends, with family, no? Hindi ko kagalingawan. Sana kaya ko lang sabihin sa'yo na masaya ako para sa'yo. So mo to, no? Itagalingawan. Pagka ikaupat, last tip na ako para ninyo, no? Enjoy. Enjoy ka. Enjoy kasi mong pagkalingaw-lingaw, nita kagalingawan, basta i-enjoy nimo, no? Dili kay mingaw na ko niya. Sure, eh. Pero guys, no, i-enjoy jud. Sunod na masinggol na ka. Enjoy. Nagyan pagbabae, nagyan paglalaki, yaw. Diba? So, basta enjoy lang jud mo, no? Kay, sisod na. Sige na mo gunong na siya. Happy na day po siya. Grabe. So, mara to, no? Mara to akong 4 tips how to move on. Thank you sa paglantaw sa akong video. Don't forget to like, share, comment down below kung ganahan mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe aning video, guys, no? So, thank you. Peace! Yo!